Hello, kumusta mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw ka natong tanan. Pasensya na, nagdugay kog upload kay naglimpyo mis camera, nagbuling-buling pa nga ko. Tuod no, karon dai mag-upload na ta og kun ako ang pasultihon. Ang napada sa suwatan po karon mao kining usa ka lalaki nga magpatago lang sa pangalan nga Sidro. Salamat kayo mga ka-DJ ha sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Pasensya kayo nga nadugay-dugay kog upload kay naglimpyo mis camera. Hindi ta maglangan ato ng sugdan kun ako ang pasultihon. Salamat kayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Ay, hello! Kumusta ka mo? Ano yan sa inyong alagad si Kanginan Trifon Morales and then may partner usap na ako na dinipita si Juan Ditayan. Kumusta ka mo tanan karon? Mga kala at ang mga kasama sa Kanginan. Okay, kumusta ka mo tanan? Asap gid ha? Always say a prayer. Karon na kitang magsampit nga tostong lamang magagawam. Una ginistanan ang pag-ampo panalangin nga to kaniya. Lord, thank you kay Lord sa imong mga grasya na imong gihatag kanamo matag adlaw. Salamat kay Lord. Okay? Bueno, ang suwatan po karon itong hatagan ng pagtagad, no? Pinadaakin ni susak ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Sidro. Kinigay matanong doon sa radyo ni Ray Arellano. Kaisunan, ang atong sender, si Sidro. Kini ako problema ba inis kong amigo taon. Sugamak taon ko ani tawana taon. Pero anong sige kong taon Edgar no? Edgar Ramos. Inaani ko problema na ko Gar. Inaani ko na magsugod ng mga panghitabo ha. Kinsira ang iyang asawa. Kinsira. Kinsira iyang mga anak. Kinsira ang iyang ugangan. Kinsira usab siya kasla. Kinsira ang mga asawa niya. Kinsira magaway maglalis gyud sila. Magilog kung kinsay mauna. Kay ang bana usara og sila. Kinsira iyang asawa. Kinsira iyang mga anak. Kinsira ako lagi taklakton pre kay napamantog yun to'y sumpay pre pero mahamanjag ka limong ko ni mo pinagdiwit nagminyo ka usa ka duha katulo ka upat ka lima ano ba pero ano lang kapoy nagkanta pre na pagpagaw tag samutan ni pre nya unsa man bay ha moingon ako nimo si Dotol di ana mo gusto mo ni ay lang ikay gaduyog di si Dotol ako bitaw ni pre na ko uli mo pre Baytolyo unsa may ato ha? Ha ikaw gid. Yes of course. Ngani am gyud ka bebe unsa man? Ha? Makaduol ba ko diha pre? Sip kaduol ka na kas duol. Sobra siya. Sige. Dali mag lips to lips ang duha. Kadiyo tragol pre kay ngano dai was the matter. No matter what. Probida porque na unsa ba taon kay nga was the matter no matter was. Pagilo mong duha, oy! Iparihasan baya mo. Mabuang lang ang maminaw ninyo. Hey, mother. Don't be including. Sa? Kuan ba eh, pag-apil-apil taon. Ay, amor taon eh. Para na sa mga batanon nga. Palong tanong kaning takuri. Pagilo mo daw. Pre. Dinhilan ta pre, tol. Samo kis nanay ito babaw na. Okay to. So, was ours? Ha? Ours? Oh, unsay ato ba? Unsay ato? Kasa di mo. Uy. Ano man? No. Maninuod na kasi mo English pa unsa mo tawag ka. Maninuod ka tawag. Nga naman, laon ka ito, was ours? Your English is very deep. I cannot swim. Karoon ka sa buta to, ha? Was ours? Bungots ito eh. Dunya, asa naman tong anak mo, ha? Anong wa naman sa binhis, bay? Ay naara to diha.
Sige mo naglaag ng bata. Ay pasag di oy. Muuloy ra nagutumon. Mauna diha. Mauli nagmukaon. Dili ka ni makabaw mo tabang sa mga buluhaton din sa bahay. Madugay ng bata. Maduklan ko magdula. Ay londapan niyong oy. Suwaye. Di ba kita mo'y mag-scatter buanga ka? Sa scatter. Ha? Sige duwa ng scatter, no? Abaday, woy! Takdang kang girli. Isang girli. Kanagong silingan na. Kailana. Kanagong silingan na to nga. Chicks, tirada kayo. Ambot-ambot. Huwag ko kailaan na. Basta ayaw yung pasakiti atong anak, ha? Buhaton ka na ni mo, Panyong. Kanang naong ni mo, malumping yun na. Saba ka na ako niya, oy. Saba bitaw. Basta ayaw yung nagbuhata, ha? Kay usara tao nakabuok atong anak. Naglisod pa manggani kag manglisod pa ganit ag nakapanganak-anak. Hello. Unya, wa ka ganahin sa pagkibuan. Oy, di oy. Basta ayaw gyud Panyong, ha? Ayaw gyud. Unsa rin, tol? Kaswerte din mo, no? Lisod mo ning gwapo ta tol. Saingan! Kuan ba lisod ning gwapo ta ba? Time paragon. Unsa man tol? Ako lang iklaro mo script, oy. Kung tinuod bang guwapo or kasuwat, rin. Ay, pagkakidort di mo. Ursa naman ang anak tato niya. Dili na kamaong manguyab. Unsa? Wadyo ko kabantayan ang bata nga may gikaubang babae. Bisag kuyog-kuyog na lang unta ba. Bahalag dili pa uyab. At least, magkasiguro ta nga dili na bayot. Unsa? Ay murag duda ko ng bataan, oh. Dili ba ka bayot ng bata? Hilom da Panyong, oy. Parihas man ni mo nga way giliatan hastang bayo tukbon. Sama ka dito niya, eh. Isgot ang mga naglabay na. Ay, kung dili ka gustong isgutan na, ayaw giapil-apil atong anak sa imong kahangol. Surti lang ka, nga wa ko'y nakitang ebidensya. Kay na may nakita pa kong ebidensya, oy, habwag yun ang tinain ni mo, Panyong. Tunya! Kining tol, Tol ha. tol nyo. Tolyo di ay. Kuan ba? Kanang imong uyab, kitaan mo, anak. Uy, unsa sige makita na. Pero cellphone ra noon. Gikita yung cellphone. Ang tinuod ba tol ba? Tolgams. Tinuod ba? Wa pa jud ko kakita niya anong naong niya personal. Mo ba? Pero gwapa kaysa siya profile picture eh. Kanang dili mo kung pakita niya. Unang dili sa siya di na lang sa siya mapakita siya nawong. Mo ba? Ano mo siya pakita siya yung naong diya cellphone? Ha? Ikaw, saan? Ganun mo magkapakita siya mo naong nga to diya? Wow ko. Wow man ka? Ha? Naong kay naong ni mo? Ay lagi pero di man gud gwapo. Ang ako magkakita siya sa binda. Kung kaya magkakita siya sa akong nawong. Anya? Maunsa? Dili kayo maigdagway ba? Ma-turn off siya ni mo? Mo ba? Mo unay buti-buti pasabot? Naunsa ang Bataganan sa ni mo da, bisag wa na rin. Ay, saba niya, ay. Naunsa ang taon ka, ay. Imo na ikauwaw, imong naong. Naunsa biya ka, kanugo na na. Wa man ko makasabot ani akong naong gudtol. Mo ba? Wa ka kasabot? Wa ko Kung kasabot. sabi, ani mo sabtiyan na imong hitsura. Wa ko kasabot ani tol. Nautaw na baling naunga uwa. Abi na ko, wa ka kasabot na imong naong, kay naduda kag naong ba na o lubot. Kay, hindi mo masalim ng gitiwasan tol ay. Ay, kauwaw ni imong naong taon, oy. Angay kang proud na imong naong. Sabi niya, ay, proud. Lagi. Proud kay ka, ana. Ang uban ka niya, ana, maingon mga kininaw nga endangered species na siya. Mao nga, paggaan ng naong ni mo, ha? Kini inyong mga naong. At iman na, ne. Sabak ka dito yun, unsa, binuan naman ng imutol. Di lagi na binuang tinuod, eh. Suway nagpanggao, di ba? Sige lang tol.
Karong sunod buwan, ha? Magkita naman mi. Mao nga ako ng pangandaman. Kana, mo na ang ngayon mo buhaton. May uyab niya akong amigong tagaliitip. Pero wa sila magkita sa personal kay mag-video call raman taon sila. Pero sila, di magkita na silang naong kay magtaguay siguro. Kay mauwaw akong amigo siyang naong. Unya, usa ka adlaw ana. Hello, babe. Yes, babe. Nakunsa man ka? Niya, nagsuroy-suroy ko sa among yuta, babe. Ibaw na ka. Mao ba, babes? Ikaw, babe, nakunsa ka diha. Adi naglantaw-lantaw sa sakong yuta dire. Ay, nasa na ka yuta diha, babe. Oh, bisoy, gisugdag kaang. Ha? Nang kalingwag tan-aw dire kay naglibo pa kog unsay akong tanong man eh. Abi na kog yuta nga dunay mga kalubihan, babe. Wa, bisoy. Gisugdag kaang. Ang lubi ba? Ang lubi gisud sa kaang. Ay, hapit na lang ta magkita pero wa gihapon ko kakita sa imong naong, babe. Sige lang, babes. Makakita na ka na ako, babes, ha? Nig-abot sa adlaw nga atong kasabutan. Ngano di mo ka magpakita, babe? Lang, basta, babes, ha? Magkita lang kita. Ay, gool, magkita ta. Nya, basta ha, sugaton ko nimo sa barko, ha? Oh, lagi, sure. Nya, unsa may sinina nimo anang asulubon, babe? Kay ako mag-green kog sinina. Nya, ana sa kilid sa may damyo sa barko ko maghuwat nimo. Agoy, okay, babes, okay, ha? Magkita na kita, babes, ha? Ako nang i-surprise nimo, babes. Okay, babe. Ang sinina nga kung isuloban na, babes, ka ng blue nga t-shirt, ha? Okay, babe. Blue. Sige, babe, ha? Matrabaho sa ako, babe. Sige, babes, bye. Amping na, ha? Salamat, babe. Bye. Tol, dungog ka. Mo to kong yab, muso ako yab, tol. Magkita ni karong sunod buwan, ha? Og sabutan din na mong kasal, tol. Berbeda na. Mao ba? Surti yan mo tol. Suro yuta. 5 ka na, yuta isul. Tingog lang sa daan. Pastilan, hut kayo, hut! Huot! Nainit pa yun. Muna ganahan ako niya, tol. Tingog lang daan, tol, pita. Murag, manginit na ba ka, tol? At bitaw kay tingog. Porbida, no? Mao ba, tol? Paminaw ko, tol, no? Kaya kita na mo ba? Labing siguro ba? Unom, karawan ako makaya, tol. Porbida, gro, na. Kinagam niyan pa na, tol. Labing minus, ha? Og aritam lukad sa labing taas, ha? Mga napo, tingay, tol. Grabiha! Grabe mo lang. Kini, grabe. Grabiha! Buti mo, tol. Agoy, bungot sa itoy ni mo. Haka, gidi mo, eh. Basta inik-anhin niya, tol, ha? Kuyog ta, tol, ha? Kuwasa mo ko kuyog? Kuyog tayo, nagsugat niya ba? Unsa mga magsamo ko ninyo? Di na mo ka lugar. Ikaw lang, oy. Basig mauwaw pa siya ba? Mao nga, kamo lang sang duha. Unya na ta magkuyog ninyo, kanang magkita na mo. Anak ko ipailan niya, no? Unsa mga? Okay, tol. Basta pangandam lang, ha? Ako pinoy pangandam mo niyo. Ikay pangandam, no? Unsa mga, oy. Napuo ka raon. Kaya, bebe. Paminaw na to. Hindi ko man napuo ka raon. Napapag-itlog. Kakidot, di mo to. Ingon ini kay excited akong migo lagi nga magkita taon siya siyang uyab taon. Wa kuno siya kasabot siyang gibati. Kayo man siya salig taon siyang naong malipay siya ako magkita na kuno sila. Pero nabalaka po siya kung unsay reaksyon sa iyang uyab kung makakita siyang naong. Pero samtang ni singabot ang adlaw, no? May naitabo ka di maayo? Sidro, Dong. Mader. Nahibaw kas balita, Dong. Ano, Mader, ha? Si Tulio nga imugong katubang Ko amigo. Kay disgrasya. Nabangga ang gidaan niyang motor. What? Asa ko na hospital yun eh? Ay, usara man do'y ospital din ni sa ato. Pero wa kayo ma'am sa Vitulio na eh? Okay raman. Di ba? Wa siya bali? Wa. Ay, salamat taon. Wa pangos. Wa. Ay, salamat. Buhi pa. Buhi pa. Oo, no? Salamat. Naon sa rin siya na eh?
Nabungi ra. Bangas ka, pagkakidot! Tol, musta na ka, ha? Uli na, tol? Matik. Unsay matik, ha? Probida. Patik, di kay matik, ha? Unsa man taon kay, ang simuling bliskad no nagmayo. Saon man na taon, bungi magag mayo taon. Saon ni Manny, sa motor kita na mo si Uyab. Wa bang gani ka pakita niya sa video kay para ma-surprise siya sa imong naong. Nabungi pa gyud ka sa motor ni Ron. Tol. Ikaw na, Jaw. ikaw na pa-love ba? Kuya ba? Usa? Ikaw mo, ako ba? Ikaw ba mo, ako ba? Tilan. Ang taon ako. Please, tol. Please ba? Kasi, maglugay Sa di mong dugay. Ay, pusulti na. Huwag ka mamatay, tol. Bogi naman ta. Ang anong nauwa mo taon ka, ha? Kung tinuol kang mahala na bayana, bisan pag unsa ka, nabuak ng imong basta makasulti lang ka, kadawat siya ni mo. Ay! Bungi uklol! Ako kaya, tol. Yun ako kaya. Mauwa ko, tol. Ha? Mga, please. Tol, magyo. Ikaw nalang sugan niya. Ikaw ay ilan niya, mga kuko. Kuko tao siya. Kukunak. Basta ihaw lang. Ihaw, kuko. Ihaw. Tingnan lang. Uksilina. Di na ang... O sa apelido mo, Dabi? Di na kaustot. Ito yan ang kilakihat. Please. Ikaw na, bahala yan, Rul. Lagi suod kay Miss kong amigos Tulio, ako lang sige tumanan siya gusto. Mao tong ako bisugat sa babae. Kung may nagpailang ako ko, o niya. Niya ako spare. So, ko hagsakyan taon. Green ko siya sinina. Uy, kan natin yung nasa may damyo. May babae na green o sili. Maunot tingali na siya. Pidano doolo na gabi. O makaila tingali siya na ako. Kay blue, masarap kong sulog. Sigod sa ilang sabot. Doolo na gabi. Sakitang kuya na ba yan na? Nindot kay tingog. Ay, nagtalikod ba? Ako kabliton, bi. Coco? Ang kaluha mo? Bangas ka. Kaluha. Libat ko diyan eh. Taas kay suwang. Bangas. Coco, babe. Coco, pagkakisa ko, babe. Ay, babe. Itsusumiday. Ay, kung kaksa, di ko Coco. Kargador ko din ni ma'am. Adihan na ka. Kargador, karga ka? Dapa, dili, Coco. Coco, ayaw kong biyahe. Coco, ayaw kong biyahe. Coco! Mao niya ako problema ron. Ay, biya ko sibat ko. Nga, di na ba siya biya na ako, kaya ako kunus ko. Mao na gidalan ako sa bahay. Perti suko ang nanay tatay na ako. Saan mo rin ako? Di man sa ingon no, nga, manaway ta. Ang ako ba, sultihan nakakaunok ko tinuod siya nga, dili ko tinuod nga kuko nga iyang uyab. Pero, dili mo siya matuo taon. O sa may ako buhaton na ni Bam, palihog ko, tabagi ko niyo di habi, basahi ko niya babi, palihog be. Kung kamoy pasultihon, sidro. May adlaw. Hello, Jen! Sa mga mama o sa mga papa nga padayong nipalit sa Don Pepe para sa ilang mga anak,
Salamat kaayo kay taas ang energy. Happy sila per me. O sa tanan sa mga bata, hala, inom yun mo doon pipitabli. Mo na the best kay natong imnon. Ya, sakit ang mga dagko atong imnon. Kaning bitter, nga makapabitter sa to ang kalawasan. Ang said panyawan coffee mix, the best kay natong inom. Paning tuntas itong trabaho. Mahuman ang atong trabaho. Kung may inom taning said panyawan coffee mix, di ka magduka. The best give kay ni. Singot ka, kondisyon kay ka, daghan pag benepisyo. Ngay mo makuha ani. O niya sa mga tao ni Kuya Nick Pipito, Dias Toledo, basta Toledo, Kuya Nick Pipito, JR Pipito, sa ilang opisina ang said Panyawan Coffee Mix na mo ay gigamit. Sama sad sa opisina ni Vice Mayor Choi Astar Ricky Astar Ryan Kangki, Ma'am Casmera Rao, Atty. Ibo Nabapo, ug Lister Daan, og ingon man sa ato ang Mayor Sab Gulyas, Congresswoman Ria Gulyas. Good morning natong tanan diha. Okay, Ate Bes? Okay, og akong pasalamatan ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon. Ug said Panyawan Herbal Capsule, said Panyawan Herbal Capsule with garlic, said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol nato, katutaas og sugar. Ayong sipyata pag inom ka adlaw gyud. Katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag unay ka mukaon sa imong pamahaw, inom na daan og usa ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule. Inig to nimo mao gyapon. Usa gyapon ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule imong imnon unay ka mukaon sa imong paniudto. Maghapon, ini kagabi, sa di pa kamukaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan og sa ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule. Og alang na itong na problema, bahin na ning kidney o UTI, ayun nagkaguol, di na mo angay mabalaka. Tungod kay doon na makatambal, makaayo, makapaalibyo. Anang atong gibati, bahin aning kidney o UTI, kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kon, okay na, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan itong mga kaigsuunan nga migamit sa tuang said Liniment Oil, thank you yung kayo yung tanan. Kamo ang naghimog number 1 sa atong number 1 nga tinuod. Gumuwag taon sa panot, pamaol, parakit sa kalawasan, barikos, beds. Katul, kutos ka bataan, ilikay paginta sa dinggi, atong dapi-dapi. Kung manghaplas ta sa ato ang said Liniment Oil, atong dapi-dapi nga magsakit, mawagtang ka na bagtak, magngulngol, mawagtang ka na. Pinaagi sa ato ang said Liniment Oil nga anara, mapalit sa butika. Di ba kayo gili? Butika rin yun mga igsoon. Ang atong tinuod nga haplas kasi Liniment Oil gums, di gina mapalit bisag asa. No, tinuod. Ari ra gina sa mga butika. Butiki ra gina. Oh. Butiki ra gina. Butiki ra. Ang mga namatundaan na magunagan, so mga kusugay na ron sila. Ang ato nga pinangga kay nga mga tao nga mga tigabitan na to ana no. Nya adto kita sa butika ra kita mag-igsoon, butika ra kita. Wa gyud balikan lain, butika ra gyud. Pero naa sa option gums kanang sa Facebook gums. Option na to, option. Adto na to ato i-open na to no bisitahan na to ang page Seed Marketing. I-type na to ang Panyawan Herbal sa mga higala. O ayaw kalimot ka itong i-like ang page, no? Na makita dito tanan ang mga genuine Seed Marketing products. O ang mga Panyawan products sa Seed Marketing, mapalit na po na to sa Shopee! Kana. Muna diha magigala. Og layo-layo tas butika. Shopee. Okay, mo ra gina tinuod. Shopee, butika, Shopee, butika. Ang tinuod nga haplas nga Seed Liniment Oil. Okay. Thank you. Unya ni Dado Adolfo sa Punay Aluginsan. Punay, sino tagadto sa una no? Punay lisod ti dadi, Punay gadto tada. Luoy ko na yan, manigya ni sa... Daghan ko mga kaliwat ya, Gabs, mga Lopez, Gabs, sa Punay. Ay, daghan nagparinti na, Gabs. Lopez, daghan ko, pero buyag lang taon. Oo, dahil kay kani si Dado Adolfo, kailan mo kayo na sa nimo. Das Punay, ingon siya, kailan kay ko anang gulyat, pre. Pero kugihan kayo ni Gabs, nindan ni sa... Punay, may ligot sa pa diya sa una, kanang gamit tubo diya. Magluk-luk ni sa silis, biliban na ko kayo. Jonah, bana sa ako ang manghod. Di ay. Diya si Benji Sanchez Gams
kanang nindag isda da sa carbon fish. Taga punay sa diya? Dili ato ning alalay. Ay, punay baligya ba? Punay baligya. Nagpunay ni sa baligya niya. Pag punay siya klok-klok og sediment oil kay ingon lagi siya. Thank you. Kay dahil na yung human kan human na lang kumpra sa isda ba. Pagbaligya nila kay kapoy-kapoy man ha. Maghaplas di siya seed liniment oil. Si Benji Sanchez di sa carbon fish vendor. Biliban ako. Nya sa kuan sa si Greg Daburada das Tapol Talisay sa Yo Taxi. Okay, mga driver ako yung mga suki mga driver nga tigamitan ani. Oy, daghang salamat ha mga igsoon sa pagsalig ninyo sa atong bantugang haplas epektibo na matud-an na tanan ang haplas seed liniment oil. Thank you. Salamat kayo ninyo tanan og sa atong mga igsoon salamat kayo ninyo. Bam! Thank you! Salamat kayo! Ay labi na usab sa ato ang mga tigpaminaw og mga mga candor vendor diha dapit sa Bariling nga naminaw nato. Ayo ka mo kalimot ha. Og ingon mo sab diha dapit sa may Pitalo ang ato ang mga suki diha nga mga candle vendor kay maminaw sa ni nato Albeneri sa Santo Niño. Ayo mo kalimot ha sa dili mo adto bisan tinuod og init kay ninyong trabaho sa imong sugat-sugat mo sa mga managkutay. Sa iyo buntag mga ligo kita ha. Celebrity Kojic Beauty Soap. Doon ang kinisangkap nga gulita tayo o papaya extract para magpabilin ka mo. Hamis, younger looking, kutis artista, kutis porcelana. Ingon man, ang ato ang mga naong pananglitan na ni mura magdunay blackheads, mura dunay whiteheads, doon na ba kay up-up, doon na ba kay itom-itom, daon niya mo ko skin problem. Diretso ta, said Celebrity Kojic Beauty Soap. Nalipin na diha sa ato mga sap diha, Sir Sammy Lauron og Merna Lauron sa Summerfield sa Valladolid Karkar ato mga staff diha tanan. Pahinom dumi sila aron sa ingon hamis pirmi atong kotes no. Ingon mo sab kanimo diha Jimmy Moneba og ligaya Moneba diha sa Duterte Street Suba Danao City. Celebrity Kojic Beauty Soap punta na lamang sa botika ha. Thank you. Okay, unya mo kay igsuonan. Bisag asa ka, bisag unsay mong kanon, bisag unsay mong suyopon, bisag unsay mong imnon, labi na yung imnon nga makahubog, daghan keng toksin, madaan na to siya sa atong kalawasan. Oy, mao na nga, kung madaot atong kalawasan tungod sa toksin, daghan kay, mao na itig daot sa ato ang blood cells, mao na itig patay sa atong blood cells, ang atong cover o puto sa atong blood cells, may daoton na more sticky, malapot ang atong dugo. Mao na masakit ang cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart diseases, tuguban pa na itong balatian. Labi na yun, makonstipated ka, og ingon man, kining ato ang kidney, madaot yun. Mao na nga, kinahanglan, may inom yung kag-detox, simple naman ka ng detox, o sarag yun kakapsula, o sa kaurat sa di pagkamukaon. Pero doon na kay balatian, kaduha, or katulog, yung kainom buntag udto hapon, duha ka kapsula, matag inom, sa kauras sa di pagkamukaon, imna na itong 8 ngadto sa 12 kabasong tubig matag adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Number 1, kining mutangtang sa toksin sa iyang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sidro na ito karong adlaw. Sidro, Ate Pres. Ang sidro. Ang problema ni sidro, Ate Pres, ay ang amigo ba, kadang naay ka video call niya, nakauyab sila Ate Pres sa iyang amigo katong babae, karon dasmag man yung amigo taon. Pagka dasmag siya ang amigo, nabungi siya, si Sidro, mga gipakita siyang amigo, nga ikali adto ba, ikay pa ilag koko, pag adto niya dito, sus, ang babae kay, di sa ingon nga, buat marag, nanaway, pero dili ni panaway, ha? Istorya, gini, ang si Tulio nabungi, ang babae sa di ay, pagkita niya, libat sa Ate Pres. Di ay. Libat taon. Unya. Pero silang doa doon ay mga diferensya. Pero ang nakadiferensya, si Sidro may nagpailang nga si Coco. Di ay. Mauna nga, di nagyun mabiya niyang babae. Yung babae ba taon? Ang problema? Mauna ang problema niya, saan na ako kaning babae nga, wa man taon, di man ako may original taon. Sultian baka nina ako nga, ang iyang uyab nga si Tulio na hospital na bungi. Saan man niya natin pares. Bam? Siya kasulti naman na, Bam. Be. Iyan ang isultiyas tinuod ng babay, pero hindi mo tuo, nga dili siya mo tinuod. Di lagi. Arita diri ha. Ang kaalam ni Solomon, chapter 1, verse, ito ha, 11. Ang labing tinago nga mga butang nga imong isulti adunay sangputanan. Ug
ang pagpamakak maglaglag sa imong kalag. Okay. So doon na isang putanan karon kay namakak man sila siya nga na-aksidente, namakak sa nga dili nga ikaw mo'y pagpaila dito. Ikaw sad ni ko tuso ka apil sa kag pamakak sadyang ni sulti na noon kas tinuod dili man mo tuo si babae nga mato pa nimo may diferensya sa sayang mata. Unang gingon dire, ang labing tinago nga mga butang nga imong isulti, ilang ito gitago primero. Adunay isang putanan ug ang pagpamakak maglaglag sa imong kalag. Okay. Ang maayo aning buhaton Goliath. Dili man ato yung pag-unsa Goliath, no? Okay. Kanarbit to na maminyo na itong mga igsoon nga mga blind Goliath. Na masal diferensya. Bata mo discriminate. Dili lang ako pasabot ba, patiwasa sa ko. Sige. Kana nga itong mga igsoon bitaw nga mga blind niya mag-agak, ang usa mag-agak niya kay mura man siya makakita og naibuwan gamay so pwede siya may muagak sa iyang partner nga totally blind. Mga gwapo ba kasi sila mga anak Goliath? Gwapo bitaw. Oo. Sino bitaw? Muna nga, ikaw, Sidro, kasi nga niya, Sidro? Sidro. Oo. Ayaw na lang, mauna, kung kanang na ang, singa na niyong, paundayan ni nila, nakinaan naman na, ang importante, ang akong pungutana, ingon ana yang dagway. Siya mo sagot. O niya, wa ka makauyo na imong ginikanan. Apan imong ginikanan, naibaw ka nga, dili ko di ko tinuod to mauyaban ng bayhana. Karon kay naa naman na sa inyo, nipuyo naman na sa inyo, muna yung hitsura. Ako pangutana, ang iyang kinaiyaon sa man. Bitaw. Kogihan ba siya? May tanabangon ba siya? Isip asawa? Isip kalibin? Kaya maabot ang adlaw ay mass wedding, pwede mo magpakasal kay way bayad. Ang pangutana na ako sa iyang hitsura karon, ang iyang kinaiya. Buta rin siguro ni. May bag kinaiya kay nga ko lang. Di sa ingon ko ano, kanang kuan man, kanang basta tagalitim, rugbutan man, mga butan noon man yung mga babae sliti po din noon, para buyag lang. Parihanig mga babae buhol, mga taga-Cebu, mga butan man na. Di kaya nga. Napoy mapili nga maldita. Kaya nga kung Goliath, pananglitan mo, man na iyang gihimorong gihimo kuno herong asawa ang ako punta nalagi ang iyang kinaiya kay pananglita kay nguna na yung itsura diferensya yung mata yung mga pa ni mo na isuwangon. Uy, utakibongan yung mga anak ko niya mga mistisog mistisa manong akong gingon karon na naman na ang iyang kinaiya unsa man matuon ba ikabilin bagpayag iya ang problema bam kay di na niya uyab. Mao gani. Uyab na siya amigo. Ang iya sultihan balang niya iyang kanang babae. Gisultihan. Wa pa niya masultihi. Murang na sa last page ngayang murang nasa last page yung sultihan pero di tuwa mo tuo tarawa ko murang nasultihan na niya. Wala ningon siya nga kuanday dili ako kuanday ko kon kuan wala masultihan dili ako problema na dili ako ikuko day kargador ko dinhi. Kargador ko ni sibat siya karon di man mo tuong babae nga ako andi gukod siya babae ni kuyog sa ilaha. May problema. Nakaingon ang babae nga siya kuko kay siya biduol niya blue sa t-shirt tisulob. Siya di ana siya nga tingali nagtuon babae nga nagpakon ko andang din atik ba tungod sa diferensya. Ani ana man siya Goliath. Ang ako nga gisultihan na lang nako. Gisultihan naman ang ako nga gisultihan na lang nako siya nga sa tinuod nga dili ako ang tinuod nga kuko nga iyang uyab. Gisultihan to lagi. Nya pandi ko muto. Mao lagi. Muningon ko karon nga nasultian naman nimo nya di gud mo tuo. Ang akong problema, ang akong punta na diheron og paglitan og paundayunan nimo unsa may ako ba usa akong kuan di ko paundayon ay ano paundayunan man ako nga ayo pandayon paundayunan mo tan-on binuang wa gali mo ka istorya wa gali ka explicar niya wa ka kuan ang iya lang yung kuan sa bituyo nimo paundayunan nimo siya nga inana babae nga dili siya mao ang iyang ako lang iya na karong ipahimudsan lan wa mga di manggali siya ganahan sibat mo gali siya. Dili ay sa ganahan. Di good. No, plitihin na masakang barko daw pakuli. Kana. Pakuli na dong. Basta. Diba, asa man tong laki nga mo iyang kuan. Nabungi lagi pres. Yahay maron. Wa mo gawas. Wa mo pakita. Wa pakita. Ang maayo ana
ang maayo ana sa dili pa nimo sa papaulion. Dad-a dito Dad-a. sa tinuod. Oh, Sa tinuod nga mo. Dad-a dito kay pananglitan. Kay moingon kay pananglitan. Kaya mo libat. Kay pananglitan. Ay. Dili man wala may diferensya ang laki. Nabungi. Nabungi raman to. Dad-a dito, iatubang dito kay pananglitan moingon siya nga, "Aw ikaw di mo tinuod pan nabungi na ka." O magdayon lang ta. Pero ay katong mga dunay diferensya, wa mi magkuan na ni ha nga nanaway mi ninyo. Wa mi tuyo kaniya. Mao lagi. Nabungi ni siya tungod ba dasmaw siya. Mao lagi ipakita Pero dito ang tinuod. katong daan nga kuan wa mi magkuan ninyo, wa mi mag-discriminate ninyo. Wala may ang ako lang dire kay dili man gyud mo maton. Yan ang anas inyo puyo karon diha Sidro ba nga diha? Sidro. Dada dito sa ospital nga ato dito ng imong amigo nga tinuod jud nga maoy yang uyab. Ipakita gyud ang tinuod. Ipakita ini kakita nang ingon ko. Ikaw doy kuno ng aksidente di ay ka. Sige kita pananglitan og si pasyente sa ospital nga napakakukog di mo dayon. Problema na niya. Total ni salbar na kanya primero kay ni ikaw gyud ni sugat sa barko kapoy bili pagsugat init may kay pier. Apan og di gud kay mahimo. Plitihan na papaliadong. Nakay bakti na ibaligya para makapliti na unsa man. Kay og ingon na ana kapoy na magduog sa tugo tay gibati oy. Lagi sa bulo. Mo lagi. Dong aris bay kita may magduog. Salamat pagdagan dito na ba, Dong? Kada ko ang puzzle, Dion.